What's up? Today, atong hisgutan ang barangay Bunga. Matud pa sa mga karaang tao, ginganlan ang maong lugar isip barangay Bunga tungod kay napuno kini sa daghang mga punuan sa Bunga. Specifically, dito sa elementary school. Nga diin, kaniadto, aduna si mga daghang kabaw nga gipangtugway. Ang barangay Bunga kaniadto nahisakop isip sityo sa barangay San Agustin. Kung ugaling adunay mangutana kanila kung asa nila gitugway ang ilahang mga kabaw, bagon sila tua didto sa Bunga. Ang ilahang pasabot ngadto sa lugar nga diin dunay daghang punuan sa Bunga. Sa mga katigulangan, ilang usapon ang bunga inubanan sa dahon sa buyo tungod kay ilang gituuhan nga ang pag-usap niini